everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Kizane? Si Salome. Oh, nganong nadawag bang ka? Aon sa man, mubalik ka nagtrabaho? Ari ako sa kumbay sa San Jose. Oh, uy, naa ka sa imong bay? Oh, di ako. Pero doon ako problema. Busa ari ako. Karon dayon. Ah, okay. Importante man ka ng sabutan na to. Ah, sige, paabuta ko diha. Bye. Bye. Unsa magyud ka ang akong madiskubrihan ini dapita. Hain magyud ka na nagliniha ang akong bay. Hello? Nang Lingling? Nauli na ba dahil si Dorina? Hello, Dok, wa pa magyud, Dok, uy. Wag yun ni mo siya makontak, Dok. Wag yun. Gibiyaan niya si Noy Luloy sa dapit sa nasunog ng Mumbai. Unsa? Hala, wa ka to siya makidnap? Oh, Nang Lingling, kung mauli ka diya si Dorina's bay, tawag ako ha. Oo, sige, Dok. Sige, bye. Bye, Dok. Hala, no. Ay, nagpabadlong na manig maayos yung banas, Ma'am Dorina. Hain madeka siya. Pero sila mas luloy ang nagkuyog. Ganun nagkabuang naman ang doktor sa pagpangitat niya. Hello, boss. Dupoldo, unsa na may nahitabo diha sa nasunog ka ba? Boss, napaghihapon ang driver, boss. Nagpaabot paghihapon ni Salome. Gipangita ko na sab siya sa tanang daan dool diha. Apanwa gyud siya. Wa ka hato musibat, boss. Musibat? O ngano musibat man siya? Klaro kaayo nga doon na sa importanteng tuyo ang nagdapita Dupoldo. O kana ang kinahanglang mahibawaan ta kung nganong miabot diyan ang dapita si Salome. Hain na makaamabay. Si Joseph na sad ang manawag. Dili lang gid una ako siya tubagon. Kay tingalig masipyat ko sa akong ipanulti niya. Sorry, Joseph. Pero ako na ning nasugdan sa pag-ukay ang mga panghitabo karon sa akong kinabuhi. Kinahanglan nga ako kining humanon. Salamat. Salamat nga may surrender siya. May taksi na nga napaingon din. Ang babae na lang unta ka na. Oh, nagbarog-barog ra magug ka diha. Nganong wa pa man kamusul sa inyo? Kuan. Wa ko yawi. Unsa? Wa kay yawi? Og mao na nga gipaanhi ko nimo kay wa kay yawi? Tabangi ko nga makasud sa bay. Ay, naunsa ka man, Salome. Nagkahinay naman ka. Kuan. Tungod ni sa akong sakit. Oh, unsa man gyud ang imong sakit? Nganong kalitra man kang nawa? Kuan. May tumor ang akong utok. Unsa? Uy, kakuyaw ko din na sakita. Mao ka na. Ug may mga higayon nga malimot ko usahay sa mga pangitabo. Uy, ayaw kog ingna nga nalimot ka nga. Mao ka na ang imuhang bay. Kitudlo niya ang medyo gamay nga bay. Wa ko malimot ana pero nalimot ko kung asa nako nabutang ang yawi sa gate. Uy, hala no. Apektado na gyud ay ang imong sa imuhang tumor. Kay nalimot naman ka. Nga adto ta sa luyo mo agi kon musud ta sa inyo. Ha? Salome, naunsa man ka? Unsa man naoperahan ka sa utok? Oo.
naoperahan ko. Niya pa magani ang akong uwat sa akong oo sa agi sa operasyon. Dali, sunod na ako. Awon sa ban, nakay tambal nga daddy ha. Kay basig atakihon ka lang og kalit ha. Na, di ra baka nako madaw sa ospital. Ha? Kay nga naman. Ay, nagtago-tago sab ko. Dili ko magpaapo pa sa mga tao sa gobyerno. Panigurong daan ba? Dali na. Una lang, nagsunod ko nimo. Grabe ko ang sakit sa imong Mao di nga nawa ka. Kay naoperahan di ay ka. Oo. Mauna. May agianan di din sa kilid sakit. Abi mo, gikapoy na masab ko sa akong trabaho. Kay kuyaw man kaayo ning atong profesyon. Pero sayang man sabgud ang kwarta. Mabitaw nga may pahuway sad ko. Gawas nga nasakit ko. Nahuna-una na ko nga mo retire na. Dako tingali kag halin sa katapusang bata, no? May picture ko kaniya. Mao na imong gipakita sa imong bag-ong connection. Mao daing nasuko og maayo si Mrs. Grace. Ni anata. Pultahan? Pultahan. Ayaw kong inang nalimot na sabka. Nga mauna ang pultahan sa imuhang bay. Nahinumdum na ko. Pero ang yawi. Ang yawi, imo ra gyud nang taguan. Ni ara na sa palibot, ha? Ato ring ukayon ang palibot. Anang ilawom sa kaang, posible nga imo nang gibutang diha. Nganong naibaw man ka nga ako nang ibili ng yawi dinhi sa ilawom sa mga kaang. Ikaw may nagsulti na ko, ana. Nga kung maapiki ka sa pagpauli, unya naakay daang baligya, anhi ko musod. Kanang kaangan ako makuha ang imong yawi sa una. Bebe, ako na lang kuha. Uy, wa naman dinhi ang yawi. Dinhi raman to na ako makuha sa una. Naaraman din mo gibalhin diha ang yawi. Ganun nahibaw man ko nga naa diha ang yawi. Dali na. Ato na ding ablihan ang imong bay. Bingo! Sud na, mahal nga prinsesa. Karon, nga nakasud naman ka, tawgal ang kukon, magkinahanglan ka sa akong tabang. Kung mubalik ka sa grupo, ingnan ako. Pero, ari na ta ni Mr. X. Ni Mr. X na ta magpasakop. Ayaw na gyud pakita ni adto Mrs. Grace kay nasuko tog maayo nimo. May mo pang muhangyo? Unsa pa ka na? Nga walang takaysultihan bisan kinsa nga may balik ko. Kagamay ana. Sure. Sige. Sige na, bye na. Ako ning bay. May bay ko nga. Ako ka ng picture ang naa sa pongpong. Kung mao ka na, ako ka ning bay. Ug usa ko kadautan. Kidnapper ko. Pero anong naa na magkukaroon uban ka, Joseph? Nganong siya man ang akong bana. Nga amahan man siya sa batang gikidnap ni Elizabeth. May gitago si Joseph nako. Tunag yun. Pero naibaw ka siya bahin inindapita. Antino, ako kang pasyente sa ospital. O wa kay kaila. Nahinumdum na ko. May sulti si Joseph nga nahimo ko niyang pasyente sa ospital. Og Sadyang naayo ka na sa imong mga samad. Gihatod ko ikaw sa inyo. Apan, di ka na gusto mo pauli kay may gilikayan ka. kun mao, ako di ay andunay kitaguan kan Joseph. Ako ang dautan. Wagi ko may baho sa imong gigikanan. O kung unsa ka, Dorina. Tungod kay di ka na gusto nga iskutan eh. Gusto ka na lang magtago. Tinuod yun na yung gisulti sa babae.
nga si Elizabeth. Ako! Ako! Ah! Ah! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!